Patay ang sa 42 anyos nga radio personality human siya pusila sud sa sakain sa Tagbilaran City, Bohol. Ano ang report? Ang biktima mao si Rizalino Torralba, kinsa mas inila sa angga nga Inday Ruping, usa ka entertainer, events host o DJ sa usa ka FM station sa syudad. Ang suspect sa pagpatay mao si Andrew Fronteras, nga ni paila nga bodyguard o driver di Torralba. Misurrender sa kapulisan si Fronteras, paglabay sa napu ka oras human nahitabo ang krimen. Base sa initial investigation sa Tagbilaran City Police Station, uban nga nag-check-in ang duruha sa usa ka inn sa Barangay Mansaga mga alas 10 sa gabi. Human nag-show si Torralba sa usa ka bar sa Tagbilaran City. Giingong nag-away ang duha ug nakatawag pa si Torralba sa iyang igsuong babay aron mangayo og tabang. Sa CCTV, nakita nga mibiya si Fronteras. Pasado alas 11 sa gabi, ni-surrender siya pagka alas 9 na sa bundag. Sa iyang pamahayag sa pulis, giingong aksidente niyang napusilan si Torralba. Daghang supporters ug fans ang nasubo sa pagtaliwan sa maong radio personality. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Valiena, Palitang Bisdak.